Doon ay usa ka babae nga nananghid sa ilang pastor nga mohunong na siya o mundang na siya pagsimba. Giputahan na siya sa pastor kung unsay rason o sa hinungdan nganong mundang na siya og simba. Atod pa niya, mundang na daw kuno siya og simba, kay useless na daw kuno kaayo kung magsige siya simba. Kanya masayang ra daw gyapon ang iyang pagsimba kay inig na siya sa simbahan, concentrate na siya maminaw sa wali sa ilang pastor, di man siya makakonsentrate. Giputahan na siya sa pastor ngano, unsay rason. Kay kuan magud pastor, samtang magwali ka, ang ako mga kaubanan nga nanimba, nagsilpon, ang uban pod nagsige og chismis. Muna nga inay mo concentrate kung paminaw sa mga dili na ko concentrate kung paminaw sa imong wali kay saba mag sila sa palibot nya. Ang uban ma-distract ang akong mata kay sige man sila og silpon. Muna nga mo undang na lang ngali kog simba kay sayang kayo. Nya ang pastor ni hangyo sa babae, ingnan niya ang babae nga bago ka mo final decision, nasa ko'y isugo si Waba, pwede ko makapamalihog. Nangutana ang babae kung unsa. Nya ang babae nga, pwede. Unsa may imong isugo sa kapastor? Pwede magkuha ka og baso o nya sudlig tubig, puna jud. Nya pagkauman, human mo sulod og tubig, tuyok sa simbahan, katulo ka higayon nga dala ang baso nga nay tubig. Unya ang pingi jud nga dili mausik ang tubig. Tud man nilakaw ang babae, gituman niya ang gisugo sa pastor og nilakaw siya, nagkwasig tubig, nagkwasig baso, gisudlan niya tubig. Nya pagkahuman, human niya gibuhat ang gisugo sa pastor siya, ni balik siya sa pastor. Nya ang pastor nangutana siya, sa imong pagtuyok sa simbahan, katulo ka higayon, unsay imong nakita? Nakakita ba kag nagselfon o nakakita ba kag nakadungog pag nay nagchismis o nagtirang? Tubag ang babae nga, wala ko'y nakita nga nagselfon pastor o kanang nagchismis kay nagfocus ko sa kanang baso nga akong gidala nga nay tubig aron dili mausik. So niingon ang pastor nga ingon na lang gyapon na sa atong pagsimba dapat dapat mo focus ta sa nagwali o ang atong presensya atong i-focus gud sa presensya sa Dios aron dili masayang o dili mayabo ang atong pagsimba. Ngunana na siya aron dili masayang ang atong pagsimba, dapat focus sa Dios dili sa tao.